Pagsabak kay Brad. Ay, kung mo ka. Sa'yo ka bagubitong kon ilan. Okay ra? Doko ko, ma'am. Ay, lagi may naog na lang ako, be. Bujag. Wala lang sa. Baka mo silbi day may ikon mo sa mong banday. Mas mapapaka. Lakang. Ako di ba? Ilak di ako di magingol malak. Ama na nalak na. Ay niwangan na ho eh. Diri ana pa to mo. Ana, may sigurado unja mi kami. Mem, Facebook sa mem. Hoy naman. Ako na gadin ni gamay ni Maji pinaka. Giant. Uy, bujag. Nag-diet ako. Buyag ning bataan ni Odo. Sunod ka man diya. Lagi ka mo sabak ni Agoylo mo? Ay, prem di mo Agoylo. Pwede ka mo sabak ni Buloy. Mr. and Mrs. Shimalan. Natuman na gito daga mong ipangan din ni Buloy. Mayo ba? Pero Hoy, Silvia, pakagpag mo sa mo sa Nina. Ito ba yung wedding gown? Manahan, check ko. Pinalit na to ni Ja. uy, Pag mako kay magkasal-kasal ko ako. suta check imo ka to na may mong pinaingan at maglahi. O sayo yan. Mo lagi, mahuhab ra ko. O hindi na kang gasto. Pinalit na to. Ito mo na magaling. O malagi, sayo mo to ma'am. Oo, gusto kong lingon. Kaslonon mo pa rin sa ma'am. May go. May gumam, uy. May kita ko ba dyan? Uy, di pa man pwede hug. Suda ko siya na. Di pa na pwede hug man 1 year pa na. Aw, di pa dahil pwede. Sige, mga warmer ko sa akin. Magpalit ka? Ma'am, karon makatuig ano? Di Ano sa pwede. pangwam? Katapusan siguro. 1 year man ako sa pangwam ang gari pangwam tong ako. Ag-ija ka, pwede na kamuwam. Oo, saho. Pwede Oo, na mo katspilo saho. kay- Tanawa Ikaw sa sa tiyan. tiyan ka. Ambot gamay ra ba ko? Gamay ba ka? Ang nagniwang ito ka. Nagsisawa na. Iwang mga kwadto. Manamog juga kung mga anak ka. Panganak naman ka na unay. Nanamot kay ka. Wala na kung gano'n. Pura man tabi sa kay roller coaster ingane oy. Lagi na. Eh, yung gani ko ba, wala tayo nag-Ferris wheel. Kaya marang pulban na rin yung Dito man. Na yan Di na. na ako nagay power steering man god. Bro, naman ko na si Iman mo Ay, yan. kapala guys, sige kog drive. Sige, istorya kaya ron ni si Iman ikatugon. At mo gagara. Di di man dyan mo na siya katugog mag-drive. Ah, wait. Huwag ko na yung kabilipan Sarap niya. ako mag-drive. Muna na doon sa No overtaking man. Ese. Saktura Man overtaking ang linya man. Ay, sigsaba. Sorry man. Nagdi na lang mananap siya kay Oo. anak man lang siya driver. Pero hinahinay lang man ta. Ako matang ingani kaya ron. Inay raman more kusog-kusog Uy, man umot jud na man. ni Winner, Rintar man. mo ni. Bitaw mo. Umot ka na. Pag mas para di kuliyon. Kanay nga narabadad katamtaman lang para Baliktad silang duha. Katog lang siya ka nagdamsik. magdag. Ang si Bitino ka magkiat ra og kami rang duha pero naitaw kay na mura aron commute. Nakademure. Murag dili makabuak og baso ja pag muna na pa. Mangkas Makabuak og ito. kuan. Ang bana. Kaya may ambak mo ito pag sikuhan niya ba, nawan sa kabantay, pagkabos sinundayan, huwag naman din iro. Nabuang, makapit ako sa kabuhan ron. Sana may mingkuhan na nadadig sa St. Bernard ay sa kapalian. Nay ganan ko kadto mato og kuan bato daghang prutas. Sus, pag kuman gito di jamam no. Kuhan nga nag, Kalamong gay ni mi. pagtig, so no, hindi ko magsibi magting, no. Nagsigog kalibang, mga agong tisa, no, gibungkag. Mo man guni rason sa ti. Ano yung mga tayo, uno na ba? Uno na, sigmamatay na. Ang gusto mo, sige natin ko. Ano yung klase ko, kalibangon ko. Ang sobrang magagtigay marag mabungkag yung diyan. Oo, yung class A. Linis yung bana na. Oo, ganahan na ikaw lang ba kami sigang Ay, katawa. cleanser magunang tea. Naligin mo yung tinga ko ba yung pinay nga Ang pinay nga ipalit ba niya nga te black tea man, ang ginan green tea pag na yung pag black tea, nag black tea man rin so. Ay, kaisog man. Kasi kasama kong mo nito. So ba itong tingin ko? Oh, ikaw ang mix. Di ba, 3 months di ba, na 3 months man to. Siya nga. Ayun si siya, hello, ninduta si ikaw, ma'am. Namuti akong gi-share siya nga. Tinood bitaw, ma'am, dili tanang polycystic. Dili mabuntis na apoy mabuntis. Sunod-lisod man ang Pero polycystic. timing. Lagi kay polycystic mo na abaya. Uy, Pero in fairness, ma'am, no, 1 year na ma'am, wa na himbalik ka gaho. maligin, liro Sa manay ko, sa Eh, ang tambal jud ato day binikon jud ko ato ni bilib ko kay na may gihatag tambal sa iya. awas si Manoara pero ako. Ato ligog ba na? Oo. Oh, di ba? Sa kaon to bayat. Oh, di ba? No. Sige, bye. Para sa trip na focus. Dapat Gusto kay na ganun ka. Ngana. Train na naman po dagan sa amin. Dili pa, kuan pa ron, G's pa ron. Try. Batas and legs is legs. Eh, and next week next makusugay mga driver. Ganun na Ano to speed limit to? Dito di mo talaga
sa Quezon. Sa waterfall. Quezon man naman no, maguna no. Sa bato. Espanya. Ay, Usminya dahil Quezon. Na bro. Quezon ko presidente yung ano Usminya mo. Senator apod. Ano man po sa Rio? Sa Rio Usminya. Sa Panginoon man nun. Kay man yung music. Naman ay kanding. Ang sila way ka nag-drive sila dito sa Manila eh ja. Di ba maklaro ka at madulog ko no kadyo o karnay tingog sa makina. Mga Jose. Masalaki dynasty ako na masalaki ako. At pala. Sa ato pang drama sa junior no, mahimo na sa The third na. At the port of 56 na city. Jaga. Brad, grabehan na maganda na iyo, Brad. Anak ko. The 6 Iba mo to. So pila ka lucky be? Madyo lang mag-inay. Kaya tayo, nakay the third karon loy. Diyan na, itala po siya anak kalaki. Musugot agba na nga, maingog, asawa na po maingog the fourth. Makba. Itong tulong ko book out. Ang nag-order mo itong gana to. Sada. Ito mga HDMI, DVI o BGA ba? Oo. Kaya taging barato na sila man, 300 na laman. Uy, nindot lagi na sir. Oh, pero kuan man to, mini display port man to sir no. Oh, may display port. Pero ito na sa kuan, sa farm, Asa man sala? sa Firewire. di sa Thunderbolt, di ba? Pareha naman sila. Isting nga lang ginaw, sir? Pud ba? Tamang tama. Sa kinay dyan. Pahumot ba kay para dili ra ma-transfer? Huwag lang para mapil na siya. Nagigig. Adyo naman pud mapagkuan. Bang. Naman sila, nagimo sila payag-payag. Maguwang pa di jud. Kaya na idali jo. 57. Karong tuiga ba? Ha? 56 sa ako. Karong tuiga, December mo Tingnan ni. mo namang ko. December mo ni, ladyo ako dito December. Ay parehas di mong iman og edad. 26 pa man sa Kaya dyan mo iman. pagis ko tugid dad be. Na-pressure ako sa. Pareha mo December. Kami kinamanghuran ni Yang Yang. 27. Ikaw manggoy kinamanghuran, maguwang pa mo ko. Nas Ako mag- kuan ra ba gadyo ko sa akong picture. Ikaw may kinamanghuran day. Mura ra ba kung Lagi. nag-call siya. Ako ay kinamanghuran. At least na lagi mong gipangan. Kaya magwangan. Nag-uula tong picture ko. Ang nindot pag naong diri. Oh, ja karon na ang nagana na ka sa wrinkles ja. Ang nanagan ba Di sa. manggunindot mo. Di nanagan og kuan oy tungtong. Okay na muna kayo. Ah, naman good na. Basta. Basta. Mexican, diyan ma. Parang kag mga Latina. Oh, mga Latina no. Hello, mga Latina, tanaw na mga Mexican ina, dagang natunto na sila. Ilang mga nature na siguro nila ba, mo na ilang nahipon. Unja ang mga Pinoy. Sina Tamtong no. Tagatip. Tamtong. Ay, ganahan sigo. Ang una-una ng anak sa Batuno kay mangumpra. Ni daghan nagirungkuan sila mga sandal lang paliton. Lami jud na pang Magila buntis. din ang Flat. buwan. Kanani na mga tignan buwan no, gampahan. Mahal naman, mahal. Nay mo na og dire. Ano sabi pasahiroan? Diba kay basig bato mo kung park dito, baktas mo. Dili ni makasod dito. Kita mag-park. Di ato ko na siya mag-park dito. Parking, di ka parking dire. Adi man pwede mo park dire. Di murag na ibuwad day. Mahal Naa. lagi silang buwan, mahalan namang Tagtuloy, pila tulo ka buk 100. Ay ka 4 na. Oo, wala na kaming pera. Ato ra ni pambudget ra ni dito. Nay daghang kanon na siomay. Ato ra ni. Makainom dum jud katong ngayon nga to bye-bye mi. Dire sa kami. Oo, katang kita no. Kita mo dito, Daghan no? na maguna to gisuruyan ato. Daghan dito. Kita mong Kita yung gusto. kisagdan. Makita mo Kato dito. ilang ka Sige, babe. Ate Jen. Oo, wa man kaming. Naabot ba dito? Asa ta naabot? Grabe. Sila jo ang Murag murag simbahan. simbahan. Murag simbahan dyan. Murag mo tag grabe ha. Murag na daghan man tang simbahan nga gipangadtong ano ra to nangadto tang mga simbahan. Salamat man to no sa pagkapasar ni Ate Jen. Oo, dyan lang nga Jake ka ng apply. Sa ranking no. Siguro ako wa man kwarto. Buti mo. Ano mo sa tuod ato? Adi, klase ka to siguro.
basta kinang invite man to kasi mga uban. Ay na si Ma'am Pearl Di, gani ato. nasuod na to si Jasmine Tuyan. Ay nasuod na day ka ato. Wala, pero ya? Nandiyo na ilang 300 per. Ako kay naguna po na kung Jen og kain. Nag-gym ma'am na. Panawin, namatay na, gilubat na siya. Hoy, nga na dyan ko makuhaan mo yung bitaw na sa biting. Samoks, ika mo? Ay, sigbuot ako dyan. Nandiyo na si Ja. Mom na ka nagpasintis. Excited din ako gawas.